154 ka mga OFW gikan sa kaulohan ang naabot sa Sugbo karong adlaw. Samtang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mityabaw sa advisory gikan sa DILG nga tugutan gihapon makalarga mga OFW bisan kung nagkuwang og mga dokumento. Siluan meron din sa report. Alas 2:30 karong hapon, naabot kining 154 ka mga OFW gikan sa kauluhan. Hitsa sila sa mga dokumento sama sa medical certificate nga mumatuod nga sila nagnegatibo sa swab test. Napaubos na usab sila sa 14 ka adlaw nga quarantine didto sa kauluhan. Sa pag-abot nila sa airport, may mga bus nga mo'y muhatod kanila sa tagsa-tagsa nila ka mga destinasyon. 14 kanila mga taga Lapu-Lapu City. Sa pikas bahin, wa kapugong si Mayor Junard Ahong Chan nga mo-react sa gipadang supplemental advisory gikan sa DILG, ilabi na sa number 3 sa general provision diin gipasukip nga kun may mga OFW nga nagkuwang sa dalang dokumento, haya ng LGU na ang mupaubos kanila sa quarantine ug moabaga sa pagpaubos kanila sa PCR test. Dili naman ni mao ang gikasabutan sa syudad o sa national government. Kung yung naning ato lang palaparon diri nga way papilisay, saan mo na niya? Matod sa mayor, wala na igong pondo ang dakbayan alang sa mga OFW. Karon nausab na pod kay ang di na mo gasto ang OWA, ang LGU kuno. Wala may kwarta oy. Asa may kwarta? Ang may bayad sa hotel. Naglisod man mi sa ato man pull out atong mga asymptomatic sa ospital kay nagdigino ta aron to ibutang sa ato ang isolation facility. Hinuon na sayran sa RTV Balitang Bisdak, pinaagi sa DILG Lapu-Lapu nga hitsas man sa tanang mga dokumento ang nangabot kaganihang hapon, lakip na ang mga OFW nga moabot usab sa Sugbo karong alas 8 sa gabi. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.